XFM Express Balita. Express Balita. Igo sa Sulawesi Sea, doon sa amihan ng bahin sa Indonesia, ang magnitude 7.7 nga linog Lunes sa buntag Hunyo 8, 2026. Ang pagtayo dugan sa itabong magnitude 7.8 nga linog sa nasentro usab sa kadagatan sa Mindanao sa Pilipinas. Matod sa ahensya sa National Disaster Agency sa Indonesia, ang sentrong kahimtang sa 47 kilometro sa mihanang kasadban sa Coratong Island, Northern Sulawesi, ug ano na gilawmon nga 47 kilometros. Nabatyagan ang kusog nga pagtayo sa North Sulawesi ug North Maluku, labi ng syudad sa Manado. Nagpagawas dayon og tsunami warning ang National Disaster Agency alang sa mga maybayon sa North Sulawesi, Gorontalo, Central Sulawesi ug North Maluku ug East Kilimantan. Ang mga residente sa mga delikadong lugar sama sa Sanghi Island gimanduan sa National Disaster Agency nga mobakwit sa mas habog nga dapit. Ginagmay nga kadaot lang ang natala sa Indonesia sa pagkakaron, apan aduna kay 20 ka aftershocks ang natala sa maong rehiyon. Mga katropa, para sa nagpadayon nga linog, labi na sa ato ang nabatyagan karon, kinahanglan mapadayon kita nga andam ug alisto mong ikalma tong kaugalingon. Pinaagi sa pag-inom o pagtimpla sa healthy nga kape ang Santon Plus Coffee Mix alang sa nagyaw sa Pilipino para sa Pilipinas. Katropang David Ralao, XFM News. Express Balita.